Ato ng Sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Usa ka lalaking person deprived of liberty ang nakaikyas gikan sa iyang police escort samtang nagpatambal sa JR Borja General Hospital sa Cagayan de Oro City ang nadakpan pagbalik sa gipaygayong hot pursuit operation sa kapulisan. Ano ang report ni Cyril Chavez? Adlawng Lunes, nakurat ang mga tawo dool sa JR Borja General Hospital sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Human nga adunay usa ka lalaki ang paspas nga midagan palayo sa mong ospital. Mato di Julie nga usa sa mga nakakita, natingala kuno sila sa mong lalaki nga midagan nga walay suot nga tsinelas. Ingon lang ko sa kung nauna nga, nganong nagdagan siya. Unsa nga purpose nga nagdagan siya, doray akong paingnan, nagdagan siya ka emergency. O nagdagan siya nga, nagtakas siya, umuran ako na. Among lalaki ang person deprived of liberty nga gidala sa ospital para sa iyang medical certificate para makumit ngadto sa Cagayan de Oro City Jail. Sa pag-iskapo sa mong PDL, gilayon naglusad ang kokpo og hot pursuit operation. So nalingatan sa atong personahe. So ang maong PDL na kuha rapod og balik no, nakita rapod og balik og gidala na siya dito sa City Jail sa Lubya. Dugang sa kokpo, gidakop ang mong PDL human nga misulod sa kampo sa City Mobile Force Company ilawom sa kokpo sa Barangay Carmen. Kining maong PDL atubang sa kaso nga serious resistant to an agent of person in authority or direct assault. Gawas sa mong kaso, misukol sab kini sa mga pulis sulod sa kampo nga gituhuan sab nga adunay problema sa pangisip, rason nga gidala sa ospital. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.